panihapon nyo tanan. Time check sirat na 5:48. 5:48. Anyway, bago lang minahuman og dinner, karon na mi og pahili sa among kinaon. Magbaktas-baktas mi adto mi sa trail nga dool ra diri sa mua. Muna nakanindot diri kay mahike ra namo, hindi na kinahanglan magdrag sa kanan. Na may hiking trail nga dool ra. So ang trail kay gitawag o Grand River Trail kay kasubay siya sa Grand River. So atong tanawon kung unsay tuwa dito, nindot ba ug wapo ba ang trail dire sa entrada. Terang langgam. Sige. Baliha ang cam. Ay itong langgam tara lupad ang unsa na nga klase Robin. kailangan. So sugod na ang trail. Bird. Gusto mo ang trabaho? Okay lang, orientation, adapting kasi ang ilang routine is different from sa ako ang working place sa una. So, daghan ilang mga routine unsa ang pagkuan sa ilang medical system is different. They're using Cerner o kuan naa pa sila paperwork. Tulo ka system ang gigamit dito, epic ramanggod isa ra. So very confusing. Pero once you get mga kuan na good ka ng tawag ani, ma-familiarize nimo kung asa ka mo click here and there. Okay na siya. Basta kuan na nimo ang routine. Na-meet na nimo yung mga katrabaho. Oh, shadowing ka. Atong nag-load din. Okay lang. Tapos ugma na po. Kaya naman ni. Magkuha namin sa machine. Operate. Kung saan pag-hook. Kaya ang machine po different. Like, ang sa mo before, nag-start ko sa Belco. Tapos, artist. Dayon nagnikiso na po mi. Karon ilang machine is present use. So wala, di pa na ko siya ma-compare kay wala pa man ko naka-hands-on sa kuan machine, ugma pa man. Ano na kami dotore ipidira ka magpa tambay-tambay nindot ron kay summer. Pero winter, wala na. Hipos sa balay. Huyo, kay tugnaw. Lisod isa-isoroy. Buta sa end sa isa ka trail na marker diri atong basahon kung unsa ning trail.
katul pa. Ako di na kaayo. Isa day ka lesson, no? Pag naam sa trail, kung pwede i-avoid nga mong gawa sa trail ito sa mga kasagbutan kay wata kaila sa mga sagbot nila dire. Ganyan nagkuha mig mga video or picture sa mga bulak Kurentihan katul. Nabagid na og sagbot nga hastang katula. Basig mo na tong poison ivy. Lang namin may share sa inyo ha nga at last week Wednesday or Thursday ang bike sa mong anak gikawat sa eskwelahan Na maski nakakadina gi ano. nakakadina na gani Putol pero og kuan. Lay siguro. gamitan og bolt cutter para maputol ang Kadina. chain. So, gideport sa akong anak sa ilahang Principal. guidance counselor. Nanawag ang guidance counselor sa police. Ngayon, pagka Friday, nanawag ang school sa kuwa. Yun sila nga, anytime daw, manawag ang police. Pero akong assume nga, manawag na sila i-update bahin sa bike pero malay kay simple nga kawat namang good na wala ka na nilagyan tagan siguro og panahon nga ilang sulbad din sa kawat Petty siguro. Petty kaya bisag nanagani CCTV nakuha og picture ang nangawat dili ra lahi pag-abot sa kawat Pilipinas og dili na siya priority. Gawa siguro kung dako kayo mahal kayo nga butang ang kawat ilahi ko ng pangitaon good kung ikaw nga nakawatan og sigig follow up ila sigurong sulbaron. Kita niyo ang suba sa ilalom. Una siya ang Grand River. Mga 3 or 2 months ago. Klaro kay ng suba diya ba kay dili pa kay labong ng kaning. Di pa kay labong kahoy. mga kahoy, mga sagbot. Karon Tapos halos nag-melt yung po kita. ang snow adto. So murag daghang tubig. Bugno pa biya to. Muni ang Grand River. Mabora ni siya ang kung i-google nimo ang pinakalalom kay 8 feet. Doon na ni ang tumoy sa trail. Oh, dako ang langgam. Eagle. Bugnaw kay tubig.
ato ding pagbalhin na mo diya sa among gipuyan ron ay taga diha nga dugay na nagpuyo ba no si Barbara. Si Marites. Nakita namin niya nga prepare para mag biking. Dool siya. Then iyaming giignan nga magbantay daw dili nga trail. Kay naday mga hilabtanon. Oo, kabalag kung siyang pasabot nga hilabtanon. Mga taong Psycho. naidiferensya ang utok or mga wakwak yung sabot. Wakwak? Kasi na werewolf, na deer. Hala, hala. Deer. Deer, wow. Abot lang kung makita ninyo na nang pula sa tabog sa suba. Dol-dol na gid misto mo pero hapit pod mahurot ang memory card sa among GoPro. Mahurot na among energy. Pasig. Ako ang energy. Di na may abot sa tumoy. Anay memory card. So, amo lang yan lang vlog diri in case na wala na yung memory card. Salamat sa pag-uban sa Grand River Trail. Until sa next vlog. Mahay. Sakit na akong tiil. Wala may exercise. Ni-andar na akong fasciitis. Magpasundo tanglan. Ay, no eh. Ay, naman ta. 15 minutes? 25 minutos? Good. Kaya po eh. Yan, abot mag 25 minutos pa. Nga, 3 minutes sa datang gilakaw. Hindi mo itong lakaw. Hindi mo lagunong. Ay, sakit na ako tiil. Gali-gali. No, na samanta. Left, right. Ay, salamat. Abot na gid mi. Salamat sa pag-uban mo. Dili kayo mingaw ang mong hiking. Until sa next vlog, please like, share, and subscribe.